Pagpahubad ko sa palad ni Marie. Atong hubaron ang palad ni Marie nga gipadala niya sa messenger. Si Marie dili labing. Pulanon nga pagkababae. Unya mo labing ra ni si Marie kung sila rang duha. Ang iya nga private. Dili siya gusto nga ipakita sa mga tao nga siya nag-care sa iyahang bana or boyfriend. Kay siya maulawon. Di siya naggusto nga ipakita niya pero mag-care siya kung sila rang duha. Unya si Marie pilian sa siya og mga amiga. Kinili ang iyahang amiga nga duol sa iyahang kasing-kasing. Unya si Marie anaa siya mga gikagustuhan na gusto niyang paliton. Kani siya karon ning aksyon na siya o kaibog. Di gid siya magsaba nga naa na siya gitawag og crush. Naara gyud niya kay maulaw siya nga musulti. Mag-amping gid siya kay nay mga tentasyon sa kinabuhi nga dili nato damhon. Unya siya dali ra pud ni siya masapot. Unya naay makasala niya wala na gyud. Mutagad siya pero takaw na. Siya kugihan. Naay mga kaasensuhan sa iyang kinabuhi ug wala niya adto sa iyang mga anak. Maunay hubad ha sa iyang palad, Marie diha sa Don Bosco. Ug daghang salamat Marie sa imuhang pagpadala sa imuhang palad ug daghang salamat usab ni Leslie nga siya mo ining proxy diha kanimo.